plato. Sus Ginoo. Unyang muli ka tanong, ako pa muli pa dayon. Ma, Magay na ko spare ko ba? Okay, suka di ano sa. Sige na. Bininyas ang kulang tinamon. Spare ko ma. Ba. Spare ko ba? Dali ba kasi jay ka kung sa imo ka magpatahi ko mo pato. Tulo, kumasakit yung gamot ma. Sakit yung gamot ini. Kaya kung bugto, kaya kung mga dito. Ni ang gilantan ni manginahan mo yung pasukaron? Di mo kabugto ang gamot. Hilasa gini mo. Wa mo din kay may hugas plato pa do. Ako lang kita hugas plato. Ano man? Hoy lain. Ano sabi ka Di ko masakit ko di kinamutama yun. Ha? Ano nandan ka? Gabi mo sa ulo ko nanat. Sa ninyo na ayo man. Takda ka ninyo? Ako ginatiman. Duta na feeling mo? Sweet naman yan eh. Sweet mo lang? Terboy. Very good. Wala luluha niya ako. Ako wala ko di ko na. Okay na, doon na. Kaya tumangon ba? Ako yung unay naman. Ay kayo naman. Okay, ikapot, Kupti. Ayaw mo. Ako naman. Bukan. La. Higda bas? Higda. Init deh. Mana yung paniad to guys? Iya, balik ko sa. Kalmar kayo paniad to guys. Kuan siya? Sa harvest ni sa sagingan ni Amigo. Kanay mo ito sa sagingan eh. Ini si Enzo. Yan yung mga sagingan dire kani. Ini yung mga sagingan. Kung sa makita ang mga saging inyo ha, iyahan na. So kung namoy plano ngayo, ingnan ni siya, kung takal ni siya, barato ra kayong kilo. Tag pila tong kilo bigo? Panghatag ron ako. Hatag. Mangayo sila permission nga mo palit. Pero kung mangayo sila, was lay kwarta. May pa mahatag man hatag nga kuno? Oh, hatag ron ako. Hatik. Ligo ni kada, handam ni kada. Kumti lakaw mo dito eh. Awe ligo ay. Mamatay di mo ligo di man. Di po priso pod. Padako mga ay palig mo bukog mo. Magabok na si ligo mo kuno. Kuatong konten. Nos. Ina. Muna na kanindot sa bukid. Guys, magay na kanindot sa bukid guys kayo. Magnet sa bugas. Dali ra kita makakuha saging niya. Ugay mainom na lubi po do. Buat lubi. Kaya tanan nato ginip nga pasalamat kang Konsehal Ikloy. Diba tungod niya, wagi may paniud doon daron. Salamat kay Konsehal. Is mo gari mayroon ka suci day jun. Ano? Kasi sa atong Palagay ko siya sa Tomporok. kaya yung papayinan ako gid. Yung mga kalihukan ba? Bitaw. Nanin tawa na kay matinabangon kayo. Manghinatagon ba yun? Kung sa ganyan siya mga taguglan, saging nga diya. Lamay dili yung ginamo. Samot nagnanay ko. Iyay. Ayaw na yun, na may butong na yun. Na may butong na yun. Batir kay butong na yun. Butong na. Wala yun. Kabati-bati lang tatakuan yun. Ninood ka na yun. Apa na butong pa din. May butong na yun, di morot na yun. Nakuot naman na. Nakuot naman na. Di sunod kayo sunod balik eh. Di na maplastar. Wala di na matumong sa butanganan ba. Abay, dirito. Dire lang niya. Apilig ayos. Apel lang bagbaso. Amo ba? Ina hindi nila nimo. Panabutan ako na naghuman. Oh, tignon. Yun. Oh, yun nigo. Ano niyo? Mga po. Bati dayo. Ako naglinghod kayo. Buutan nga bata. DR. Katulad ka dyan boarding house. At ang balay na nila. Nila akong boarding house.
Yung sige, limutan na ba no? Kuya man kung kalat eh. Pinakuratan mo nag boarding house mo noon. Kahit ako na siya nag-boarding. Wala mo kayo bawa ka tayo. Wala mo katundong to boarding house. Tigag nga rin, wala kang bawa na sa debita. Tawa ang hindi dahil. Ito yung mama katulad sa Mumbai eh. Mau mo na yung mangot ken. Ayan. Wow. Yan ang gikuhan. Training. Hindi na. Ayan na. Suway may suway bata ko may. Kuptan ko yan, kamang gamot. Hantos dito ko may ba. Hindi ko nagagangon. Pagsaganan. Siguro ko to. Buta tinod og handos. Umur Ano? Ay na. Samtang. Bro, ikaw yung nagre. Ko ang kasa sa Mumbai to ang boarding house na. To ang kinit. Wala ka tulad, ano may mama ka tulad sa Mumbai? Ada ka tulad sa boarding house. Nag-boarding house, hanggang kabulihan naman. Tagak do. Among bitoy. Nama yawe. Okay, balhin nyo. Di ko eh. Nanay, so... Dapit ba sa diri dapit mag-checkpoint go gi. Pwede sa burago? Suwan na sud na kay. Ako na doon ng kaldero ha. Lamat kasi mong saging. Ayun, diyan lang. Lamat kasi mong saging ko. Libre kita mo maniyad do. Sunod na pod. Sunod na pod. Ugma. Matik. Yo, what's up? Mga adlaw siyang tanan diha mga katambay. Another day, another life, another blessing na sa tatong tanan. Aron, pitsa 20. Pitsa 20? Pitsa 20 no? Pitsa 20 no? Pitsa 20 adlaw nga Miyerkules. So, karon no kay nalang ko yung nakuan ba? Ang nabasahan nga kuan siya quote. Kung unsa ko namang gibuhat karon, mo na ko na mo determines yung future. So, what you're doing now determines your future. So, siguro ako future ani. Pag standby rin yung future. Mo na. Eh, akong gibuhaton kay nag-vlog mo no. So basin pohon akong one future ni mahimutang sikat nga vlogger no. Mahinta pohon. Mabot na siya no. Terus pagkakaroon kay murag kuan kay lisod kap kanang kuan. Lisod jud kayo, struggle kayo ang pagbuhat og mga videos no. Nya thank you lang. Unya labi na inig human magbuhat way mo tan-aw. Ya. Terus basta kay struggle is real pagka sa pagkakaroon no. So mahinta pohon, maabot na panahon no nga. Hindi na ta magkuan. Natay maani yan itong pagkuan no. Sige buhat og vlog. So pohon. Mahinta. So pagkakaroon wa lang sa ta kay basta kay padayon ra gihapon ta. Unya karon daw magpatahay ni sa among sapatos no kay happy ta jud ang liga. Sunod adlaw na liga na diri. So sa patahay tong sapatos nga green na ato malakaw ta ninyo banuban ta. So tulo ta. Let's go. Ano kamay? Tay. Lamat na. Screen ta ba? Ato nang lisdan, nagkuan. Lisdan lang ako nang budato ako. Taray, lakaw ng gwapo. Bye. Formal kayo mga katambay. Ate, rebira magpatahir tag sapatos. Nagsapatos ba kita? Oh? Ya mo gina patay gi. Ito naman. May sapatos. Pasapatos na noon ta. Ahak po na nagsapatos meron mga katambay no. Kaya naik ko na idakop ito sa kina Saan naman? Dakpan mo tag. Di ka mo sapatos. Tag sapatos. Bisag dito ganahan. Dito.
Awards. Ata ganda na. Yayo deh mong dan guys no. Ay, kayo. Samo to kaguba. Nahagit. Ah. Tahu kan? Lagi ni Nicole. Yes. Lampos yun. Tarong nga nagtakong sapatos mga ka. Tadi tarong tahi lagi na. Tama lang balikon siya. Sere, bayad. Alas 5 din no? Wala gigit, sige balik. Ibo may ipatay mo na. Asa ka ning bata? Tigtuyok na siya. Ngita karon nig dakop. Kaya nagsapatos man. Mana? Mana? Pusing Mana? Ayo. Apa deh? Sayo pa. Aman ang balik konti. Balik na. Kat ba mataas? Amo man yung gipost natin kung sapatos, yung itik-tuyok mayo. Siro-siro yung gagmayo noon. Mili na? Mana? Gamay na lang ilang buwak dere kay kuan kanang gamay lang kaang. Nya tinguan po siguan ba way init duha nubo. Nga lumos. Nya way daog di lang kapalit. Mahal? Mahal ra? Aw, ato ta? Sa. Bye-bye. Bye-bye. Dah, suri-suri gig maydo. Katag sa tagalungsong dire. Tayo. Gamit kayo. Gamit kayo. Huh? Ha? Bitay ba mahal gi. Mahal na din eh. Eh, paano sila? Lagi mahal. Ano to? Ito yung picture. Mahal gini. Mahal lang. 3,000 Gamay ra. Kapit na 3,000. Hindi Adidas ba? Sino? Ha? Hindi gina. Pila? 1.6 lamang. Balik. Mana kahinaan sa mga laki. Igor din na ng mga laki. Kaya na. Country. Country do. Nga na din ka man. Ah, siya. Ano ra yung guwangot? Ano sa demo? Ninahali na. Ipabarato na lang nila. Para mahalin. Sino yung wala mo palit ng Sponsoran dia sapatos. Para liga. Pero kan eh. Sulog ka. Kan yun? Aktar niya mo. Tan. Gamay spadol. Pero tersik reklamo lagi kontra nila. Tamakan na mo na mo roll tigtambak rastil. Syaro di mo surrender na. Ay no. Gikan sa init, balhin na busbog na. Sige pa tanelo. Saya tayo kung sanina do na kayo. Sanina. Aw. Pulo ba? Pulo. Ayo. Ayo. No? 300. Bati na eh. Tingnan na. Balik. Kanyo. Murag mantil ba? Kanyo sakto lagi deh. Na. Ayos maghatag mo yaban na ba po? Inani mo sulubong timor. Faktor kay graduation. Formal event kan nih. Kani mo kana literal nga formal. Di kana nih. Kana mo Oh, literal. kani nga pink. Pink. Saman. Wala sa. Ah. Naglibog siya kung sa paliton. Why gipalit pa? Ay, wagi palit. Para maglibog. Right lagi deh. Tingnan na yan. Libre yung usap drinks ba? Ha? Pumili libre sa mga imong papa-papa. Piyos betul sa daw libron ba. Ay, lasa lang ay. Ah, kaumanan eh. Muli nami. Pero karon, tirles kami. Eh, kapoy na ulak ay sakit yung bagtag do eh. Yung ka sakit sa hotel. Ha? Formal kayo. Kita tunggu do. Ah, sakit ko bagtag hikap. Gitu eh. Wala. Mawais eh. Pamaol ko gabi agad no. Dua ba?
Last na mo ko na oh. Last. Pwede na ikanalan kayang. Hindi di pwede. Pwede ay. Dito ko dili ko no. Suko lagi ni. Sige may picture na to. Salamat eh. Yeah. Thank you. Naulit namin guys. Kapoy ko sa sorry guys eh. Kay ano siya mga ga. Yan totoo na surprise yang uyab. Pagtanaw niya sa mga presyo sa palitan ng siya may na surprise. Wala sa kunay daog din na yun. Wala ko mastorya. Bye. Wala pala na oras bro. 55, 73. Sa. Dipotong mo na ng traffic lights. Hoy traffic. Na traffic dito mo na ng traffic lights. Lahos lights na to. Mo tanay purpose niya. Mo tanay purpose niya. Kuan, traffic jud. Mo tanay purpose niya na traffic. Wala na siya. Oy traffic. So mo wala na siya kay para ma-traffic. Oo na accident light. Ikan na yung nanuwag basket guys no ya. Wala may ka-video dito. Wala may videographer. So nanuwag mi tanda na kung makauban eh. Ang uban ang uli na. Ay, salamat kay. Pero pagpadong na mo uli, nakakita mi, nakitaan dahil may sa mga amigo nga buutan kayo. Teacher. Teacher. Soon, teacher. Teacher said. Pakita ha. Teacher said. Tagal lang. Teacher said. Pwede, pag thank you. Thank you, Teacher said. Bali. Thank you, sir. Mawawang na siya. Humble ra kay na. Maestro na sa CRMC. Way balik. Way rewind. Oh, way rewind. Ay, katong na ka mga hard manggawas ah. Lamay ka dong, lamay ka sa panihapon dong. Uy, salamat kayo sa mga snack ba? Salamat kayo sa inyo. Humble na kayo na. Salamat sa inyo. Hapit na naman maestro, no? Hapit na. Maestro. Maestraro. Maestraro. Maestro by papers. Thank you kayo dong ha. Kung maestro, di ko maestro. Tingnan natin, paspasiga may tigutom na kayo. Sige. Ayun na ba? Nabuang ko. Sige, na yun. Tayo, pas-pasay ka tayo. Gusto mo kayo. Joker. Half cook eh. Ito nga nagilukiting ati, makaingon sa mga kagay. Suko ba siya? Ayaw, buwang. Ibu lang kinilting ka yung ipamainit ka, ikaw mo. Okay naman si ate. Di mo na makuha si ate. Butan man si ate, di ba tinaw? Ibaw na kita dahil nga matukan kita na gid. Pag binutan ka no? Tama ka dyan. May pabati-bati ka sa Mountain Dew. Para unsam din no. Ayos. Nah, si ate, hindi na napit mo smile si ate, pre, mo kuwangan, pre. Salamat po dong. Naka-open yung sugat. Pas-pasan gawa yung ate, pre. Joke na natin ha. Hala kayo seryoso ate. Kaya joker ka nagnawa kung mga kauban eh. Masisira buhay mo. Alam ko na sa vlog eh. Subscribe mo na sa tech. Naldo. Pang-call lang ba? Pang-call lang ba? Proof. Proof of purchase no ba? Oo. Proof of purchase. Salamat kayo. Pangaon mo mga pistiha mo ya ba? Uy, mga tabagan. Una pa ng juta ka. Para yung magitain. Wala man siya, para kanal doon lang na. Enel ta mga kami, ulit na. Nung lamat ba ito kayo dong? Abi, kay gutom na kayo. Salamat sa nag-sponsor di ay. Salamat kayo. Uy, pangay, samog salamat. Salamat sa nag-sponsor. Ma'am Kuan. Ma'am, cute. Dumi diri. Hatsos isuk-suk na ron awa. Ay, tagoy pre. Te, kitagawa ng hatsos te oh. Isa lang tinanag. Next sa Jabi Habi. Isam to. Dito ako ah. Jabi Habi skin. Diba mo yung tulpit. Okay ra. Batira. Salamat kay Sir Salamat. Sir said. Dili mo ako buong. Igor magi ko gilibran. Sir Mark ay.
Thank you, thank you. Sir Mark, sir. Ay, sir. Thank you na, sir. Kinsa man gyud among thank you han. Ha? Ma'am Lyson o si Sir Mark. Salamat kasi salamat sa tanan na. Mga ano may nataya mo. Taysa. Sige, kan. Sige papa to nahitabo. Sige, balik ka. Wala tayong ibaw. Sige, balik. Rewind ka, sige. Sige. Ang hinong nga, wala sa play. Oh. Okay, Okay, 1 2 3 go. Ay, ato bang? Oh. Nga, Linson na sa atin. Sige. Wala sa drinks dong. Wala ka tayo. Sino kanila tayo maloy na sa mga. Sige, 1 2 3 go. Nanubraan mo. Sige, 1 2 3 go. Wala sa drinks dong. Cut. Eh, balik. Panatap. Okay, 1 2 take 2. Okay, 1 2 3 play. Sige. 1 2 3 go. Wala sa drinks dong. 1 2 3 go. Wala sa drinks dong. Very good. Perfect. Kaya pinsan ba ito ba din? Te, wala pate, Teo. Pati Teo. Ha? Pati Teo. Panigawa na diha ha. Oy. Kumain natin nakayelo. Pero sa stick kaya. Muna ito eh. Balik. Take quiz man. Muta ko na daw. Pero pizza? Kailang 12 inches ba? Namaya pizza niya, inay-cornito. 12 inches. Wala. Buang. Mapagkita tigay sa drinks dong. Namay balik ka cornito na. Buang. Muro pa naman ko na. Naman milk tete. Sibutya. What's up, Jeep? Sibutya. May pila no? No? Basa ba? No smoking. Hello? Ayo na. Throw your garbage. Asa pa dong? Ano mo turahan na day? Nala day. Perfect. So, gani. Ano yung garbage me? Ready garbage. Lagi daang Plastic pa ha? Di ay pilang 3 ha? Sorry guys. Na-slide. Sorry, na-slide. Iguli na lang gumuli ako lagong tahon. Igulin lang gumuli ba? Igulin lang guminom? Gumuli din mo asam diga. Uli. Dong, Paul. Thank you kay Dong ha. Salamat kayo dong. Hatod sa sunod digayon Dong. Asa rong rasa? Jabal. Asa rasa sa ngibi? Salamat kayo sir. Asa rasa dia? Alas 10 mo pirmi dire Dong. Sa mo alam yung mainom dong. Te wala na wa diha te. Di abang ko laibo. So ari Dong, thank you kay Dong ha. Gabi mga katambay no, wala ko lag-out ka outro kay tuka kay ko. Nya. Nalimutan ko. So karon na tapuson nga vlog no. So ano siya? Asa watak wa ko kibaw jud ako no. Siguan. Wa ko kibaw asa ko dadto na akong pagbuhat ng video no. Pero kaya naalam ko dire. Ako lang jud siya padayon nun mga katambay no nya. Hope ko nga sa akong pagbuhat og video abanan ko ninyo no. So manuban ta ninyo hangtod nga mulambo ta dire. So more to siya. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe no. So, Ganoy TV, Anoy out. See you.